Taliwaning pagpaubo sa dakben sa Sugbo sa state of calamity gumikan sa tumang kanihit kainit padayon sa pagpagrasyon sa tubig sa mga dapit nga nagnihit ang supply. Tulo ka mga sitio sa Barangay Guadalupe ang usa sa girasyonan og tubig tungod kay ang ilang mga dapit wa nay agas. Gipanglantawan pa nga mas mo grabe ang epekto ning nasinating huwaw. Ani ang report. Sa pagsulod pa lang sa mga eskinita sa sitio Kawayan, makita na ang taas ng mga linya sa mga butanganan og tubig nga halos naa sa kada iskina. Hangtod kini didto sa sindrong bahin. Gipakita sa usa ka misis ang kalbaryo dihang wa na moagas ang tubig sa ilang gripo. Wa siya magamit sa pagkaligo ug paglaba sa ilang mga bulingon. Wa giagas antud karon. Sige lang pang-pang, hinay di kaabot ang tubig di samot na taas pagid ang ako. Saan man ninyo kung may tubig? Mangita gyud paagi yan, saon na mo pangitag tubig ani. Lamang yan abot ang mga tubigan diri. Walay kalainan ang kasinatian sa laing misis nga mitiyabaw na gyud sa ilang kahimtang. Musamot kuno kainit ang iyang buot inigliso sa gripo nga naughana. Lisod yun, nung walay tubig, kuwang ang tubig di sa magpundo, mig tulo ka baril, mapuno among pila ka mineral, kay mga ligo ako mga anak, ya maggamiton sa CR, lisod yun. Tungod kay suoton nga bahin ang ilang dapit, migamit ang CDRRMO ug motor isip penetrator nga maoy mopadagan sa tubig agi sa hose padung sa kabalayan. Depende ni siya sa mga barangay nga manawag sa tuang command control center. So daghan tag nadawat nga tawag gikan aning lugar, so atong girespondihan silbing ayuda para sa mga tao nga nagkuwang in town sa tubig. Sa command control center nato sa 166 ug 2621424. Gipanglantawan nga mas mugrabe pa ang suliran sa tubig mungna sa El Nino. Gipaubos na sa state of calamity ang dakbayan sa Sugbo tungod sa huwaw. Kauban si John Sulon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.